Duslakan ta ha? Paglingkod ba kay maduslakan ta? Kare. Paglingkod kay maduslakan ta. So nga nira magtalip guys. Di magsilip gid niya silhigan guys kay mapundo ning abo daan ni akalib nga ni si Ring manimaho gid rin tayo si Ring. Uy luto na nay. Daris bukid guys bisag pobre buhi gihapon basta magkugi lamang kaog pangutan og pananampod og utanon kay habay mo utanon wa kay tinan mga magatukas utanon sa silingan. Mga kagahi, so after namang nag-breakfast niya to Mysterious Kalasangan, tanawin ninyo sa jang vlog kaya nangita mi og ko jaji. Kay basta tanawa ram ninyo sa sineta ko dito. Medyo na-depress ko dito sa Kalasangan. Tanawa ninyo sa vlog ni Terry Burst. Ja karon na uli na mi. Rasing nga tanawa oy. Magdigamot taron og paniud to. Kay og magdungag kadali ram na magdungag kay na may rice cooker isalpak malaman to ag sudan maoy kanang lutuon sa abuhan kay ga daginot tud mi sa mong gas kay aron mo dugay-dugay po sa aron moabot po sa isang buwan kay mahal tagpila ra ba to gas tir kung may nagpalit kas lagi 900. 980. 980 so mo na man gitipid-tipid ba way ra mo nubo po siya ba so naman jud pay abuhan sa na may kahoy magdigamot ta karon sa kahoy agatong isudan karon utan kay lami utan sa lawas ja syempre pare kung gihapon og buwad kay kami dari guys maghuwat ra dun mig na isda mo suroy kay di mapud kadto hilig lagi karne ang nga tiguwang mukaon ra mig karne once a week ra inira ka domingo kanang palit kog litson manok nga na ja nasahay palit tumig karne sabon niya pero panagsara kay di man jud maadto sa lawas so mostly dari utan jud mi og kanang isda ja kanang buwad di nawa ja garabis madir ka maunos madir mo bala garabi I love you madir kuya madir kay saliat na maging ana so karon guys magkuan mystery guys magprepare mi karon Nagan sa kanay. Nagprepare mi karon sa amo ang paniud to. Atro kas daw sa kay tawag na kagnanas paniud to. Pag laglaag dito gasa kanito mag-shopping pa kanito. Silingan na. Okay guys, so diyan na katong saging. Magtalit ta daan ni karon. Kay mo ni atong main ingredients sa atong isuwag paniud to ja. Pwede na po ni sa di na pare sa luto. Mga bugas kay na may saging. Kare! Kare! Istiyar tong bazi ha. Abi dyan ilabog niya mo sa ilipon roon, kaya ka namin now. Naram dito ng buwan na ito. Ano na konsilyo? Nasaan naman lang ka konsilyo dang? Anda. Sama na tago. Sa pa. Kaya maghuwag sa kakonsilyo kay duhabog ka kabuo. Sama sa konsilyo nay. Yung mangita sa konsilyo pin. Yung mag... Dara mga tagok. Eh, magkatagod ka niya. Nay gas mga nay. Anay gas! Nay gas. Tira, talitin ang madyo. Maduslakan ta ha? Paglingkod ba kay maduslakan ta? Kare! Paglingkod kay maduslakan ta. So nga nira magtalip guys. Yung mga kudlitan, kaya arong dali ras na mapanit. Once nga makudlitan na siya, kutdo ni mo rin. Musubay ra na siya. Gagmay ni nga saging, kay kuan ni. Apil sa mata. Gagmay ni nga saging, kay mga tumoy-tumoy na bitaw ni. Sayang magpudog. Kuan di magamit so isagol na naman isutan maghaling ko sa buhanan dyan kuan pug ko bunot og lubi di wasa na dang ha adu pa kusmud mo rin mo simud kato batawa di ha kay kutas na hani ba ni ka mamaklo sa diro ni pa diri hani ba ni jud pagkat ang dari mamaklo sa diro ha sa may jud pang buang wak naman ka mo hani ba ni jud gipang tak ang dari arang nakuan. Hindi ka sa abo guys kay grabing ugawa. Hindi makasigaw gatong haling dani dinhi masasigan. Di magsilip gid niya silhigan guys kay mapundo ning abo daan ni akalib nga ni si Ring manimaho gid rin tayo si Ring. Aras paano ni guys kay ibutang is puno as kapazas kining ijahang abo kay. Oo, ingat na nay nga gwapo ko na ibutang sa punuan sa tanom. Grabe kabog. Utulon mo po dali. So mga kagahi, og maghaling kada aris bukid, kinahanglan na agad kay lukay. Na kay lukay pundo dapat dani imong bahay kay ug na kay abo na agad kay lukay kay mao ni Paris. Wa lagay pud makapundog daghang lukay guys kay sige lagi uwan, nga lata maglukay. Uy, hangin mo bintana.
Ekonomiya lagi kita dali sa tenggas kay abot to gusang buwan. Kahilakutan sa ni. Di ni kahilakot, di ni mo. Sige deres dengagan. Paslak. Kasanan siguro mo kunas, sige magsuwagit. Di guys, kaya ganing limukog manguwa guys, kaya magsige magtingog kaya ro makakatay po sa laing limukog. Ay, nagsamakhalay magkod-kod na ta, mga amiga. Sino mantil? Ha? Kadungog mo guys. Sino man? Madel! Lagi mong lubi! Nay! Nabuan siya na naglubi, hadapos na nag-ilubag-lubi. Ini daw ito na niya. Ako halamin na ito. Turunto man yung lubi ha. Turunto ni lubi ha. Lagi. Bilahan. Ang gilan-gila dito? Sore. Padung ko danis gawas guys, kaya mangutlo ko kamunggay. Dira may natagak itlog sa banda, matuang gisuksak og balik buong na nayon say purbos daan ang butang-butangan mag-itlog ng banda kay aro ko nung mahimso. Di na pagkuspikas punuan ning kuha guys, kaya sang adlaw kay dito man kuspikas, galibot maning kamunggay sa mga ang kuan, bye, gihimo maning labat kay required ni sa barangay sa una, mao nang nananom jud kamunggay. Anja manglakted na tadani kay kapoy mo libot. Wapagyapon ka na human. Wala mang gusto. So mao na ni guys. Dahon. Kag may rakadzong saging, pero guwang na, lami naman na. Mao guys, among gamit guys mga plastic guys kay hilig malagi ko kamuon. Ito na kay gagmay. Ganahan ko magharus guys, kay malingaw ko jeng tinga ginig harus nimo mulaguro. Magkagpalwa ni among kamunggay guys, ganahan ko. Anja, syempre di mawaag atong tangad kay mao ni maghatag og humot og lami sa ato ang utang sininuban. Grabe daghana man si mitangada ari bisan pagkadaadlaw ka lauoy way problema. Likuson man ni guys, murag fried chicken may tawag na mo din sa una. Kini mga kagahi tinuod na ning lubiha, di na ni kurunto. Hinatag na ning nanay kay di man siya pinuwakan dito sa ubod jang tipig-tipigan ja mo to jang gikuha. Kumbira. Gamo ba rin kumang kanon? Bira din yung magsunog. Saan ka dito kaya So mga kagahi nga niyon ra sa pagbunot, kinahanglan kung imo ha matong pigtingan ag lubi, nga imo ani maghulma ba. Karong imo na lamang alugit-lugiton, giniglugit nimo inganig na hinulma, kaan na laman, di na ka makaigit-igit og niligwat. O di ba? Witik ra, di magsilbig dito unang digwat ni kay guwa ni katong matris. Ginang idang bunot dani guys, paghan ni kaadto gamit, pwede na nimo ihaling, pwede na ibutang sa imong orchids, una kay mga buwak. Banday nga na. Butangan man nag mga bunot ng ubang nakakita ko, pero wa man mi mo gamit kaadto ni para sa amo ang kuan, buwak. Iilog dali noon arang gamita. Madel, murag na ni bot-bot. Na, kita mo? Murag na ni bot-bot. Wah, di ay! Ilag! Wa pa, pero hapit na. Daris bukid guys, way makina-makina, puro ni mano-mano, magkudkod taron. So ino ni ka-exercise ni mga braso, ano di magilat-lat ng mga tambo. Kadtong ang ginusnus guys, kuha mo to. Usara ka buklobi guys, kay gamay ra magpagtungutan ha. Palabi ba rin putang mag-igit ang hinung tadaan eh. Grabe pa ng kulkuran na, grabe yung paghawawa. Hait pa may taon na nagahang bagang. Madyo pa asa pa ni dali pa. So, diarag saging guys, ato na nang ilunod sa atong ininit nga tubig. Di na buling guys, hagi na ng tagak ha na nga itong. Kini nga mang kaldirin guys, isa na gadyo ni kadekada. Kapag sa buko. Ipangpaslak ra nini mong imong saging. Make sure nga gihugasan na kay jabag na pay namigit itong mga tagitip na mura. Sa ibutang ko dagatong tangad kay man ni magdaglasa daan nga tong utan nga saging. Anjay make sure pud nimo nga gasiga kay di mabadjud nimo saging kay di na madutlan ni ingki basta badjud. Habol ay kadjud kuran guys, manglugay na magkudkud. Grabe di man mudut.
Kinhanglan na buti niya limbasan. Panakot guys, luy aragahos. Sige, di man ta kadaog na niya. Ito naraman niya duduk-dukon. Lami magutog guys tong mamaajo na tagduk-duk or dugmuk ba kaya jang duga mo guwa jud. Sus ni aram day dali guys abalihon ra tag kutsilyo nga tingi puspus daan ni mga dugmuk ni. Gakutoy na yung tawagan kuto-kuto guys, ga-crave nagad ko saging kay dugan ako kakag saging nga ingani bitaw gisunuban. Sinanay ang gipakumot guys ang kuko grabe taga sa dilikarong naan na sango didtong bija makakaon ta nig bija. Ato apo ning iduso karong luto po ni ating gitak ang daan ni hani po ning kahudang di man mahilakot. Uy ni urus na ato nang ibutang agatong adi si tilawan sa nato kay luto na ning saging. Tilawan na tagluto na bagsaging. Uy, luto na nay. Kay luto na magatang saging, ato nang hiluno na gatang kamunggay. Pangbuntaw ko ning kamunggay daan ni guys. Inaghumanda na ato nang iluno dagatang ladyaw nga tuno. Kay duha man kaklaseng natang tuno na may ladyaw og espiso, ag espiso mao na toy las. Pabukawan na nimo sa timplahan pud nimo asin ragud pud magamay di pud adaghan kay bisag diinan jay no ni mahigop muraan sa tanan higop og dagat. Butang na lata gatong espiso nga lubi. Adi man ni lubi. Tuno naman ni. Yung lubi tibuk pa man tong lubi. Oh, guys, gato naghang laway murag mao na gajud ni hapit na gajud ni kuwang na magamay pabukawon na tagamay. May asaging oy. Sani pa bay adugay dugajan manghukad na ta kay ting paniudto na. Maghukad tas panaksan guys kay ting ibazang dito sa lamisa sa panawag na to natong mga batos-batos kay atak na kay ting kauna. Aron di mga pas mo ni dito. Oh, grabe inita pa ni Hina, itang tadaan niglaka ako ni mga jabo ni ating bitbit na ning panaksan. Tadan! It's all done. Mga tanin guys, katas na sakto alas 11:30 maniyudto na mi. Mao ni among paniudto guys, saging gisunuban with kamunggay. Arang lamian naglaway na ko mga antanin jo. Hindi ana guys, kipanghukad na kay mga nami. Pwede gajud ni guys, ug di na nimo aparisan og lutong bugas. Kay na may saging. Ako wa na kan ini og bugas. Aprisa uy. Aprisa. Para ba po di ka mawala. Dali. Jesus name I pray. Amen. Amen. Thanks, Erwin. Kundang. So, there guys, may katok saging. Ano yan? So guys, dala guys, mga antanin jo daraghang buwan nga lupoy og saging. Daris bukid guys, bisag pobre buhi gihapon basta magkugi lamang ka og pangutan og pananem pud og utanon kay habay mo utanon wa kay tinanem mga magatukas utanon sa silingan. Ja, grabe tiri paniya tag simod. Lami barang. Maniud to tanin jo. At so ka wow, nang hagad hinugag paniud to, maawaw ka.